Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Maigsuon padayon ta nga sa ulo na niining Semana Santa, Martes Santo na karon. Padayon sa natong iyampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kasulbaran ining dugay na natong giantos nga pandemic ug ang atos ang pag-ampo alang sa atong mga benefactors, mga donors dinhi sa simbahan nga nagsigig tabang sa atong mga proyekto ug lain-laing mga kalihukan. Ato karon damon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw ang ianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpamamahalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan kita sa Dios na makagagahong sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dayon ta kita niya ngantos kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga tunhay o makagagahong itugod nga magasaulog unta kami sa mga misteryo sa pagpasakit sa among Ginoo sa ingon nga mahimo kami nga angay pagdawat sa imong pasaylo ug kaluoy. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kaliusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamati kanako o kapuluan o patalinghog kamong katawhan nga tua sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong o gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. O giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, o pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanako hustisya ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya o gihatagag gahom. Mingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasalin niya. Ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuokan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awitan ko ang imong kaluwasan. Awitan ko ang imong kaluwasan.
Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, ug palingkawas sa ako. Ipabong ang imong dunggan kanako, ug tubaga ako. Awitan ko ang imong kaluwasan, pagpakahimong akong matuod nga dalang panan. Usa ka kuta nga manalipod kanako, kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa daotan. Awitan ko ang imong kaluwasan, kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo. Ang akong gisaligan, o Dios, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Awitan ko ang imong kaluwasan, magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan. Bisan wala ako may balo sa ilang gidakon, o Dios. Gitultulan mo ako sukad sa akong kabatanon, ug hangtod karon magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Hinayaon ikaw, o Ginoo. Nasubo si Jesus pag-ayo og miingon sa walay lipod-lipod ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo usa ka ninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an og nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot.
Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Hesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinias kaniya og miingon, pangutan-a si Hesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an midip-ig kang Hesus og nangutana, kinsa man siya Ginoo. Si Hesus mitubag, ituslob ko ang pan sa panaksan ug ihatag ko sa magbudhi kanako. Busa mikuha siyag pan ug ituslob niya kini sa panaksan ug ihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Hesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa ni adtong didto sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Hesus kang Judas. Og sanglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Hesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa pangilin, o kaha may ipahatag si Hesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya paggula gabi kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Hesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Hesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo? Si Hesus mitubag, andam kabagayod pagpakamatay alang kanako. Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang tema tingali sa atong pamalandong karon kanibang pagpili sa Ginoo nato or plano sa Ginoo alang kanato sugod pagyud sa tiyan sa atong inahan. Matod pa sa unang pagbasa ingos propeta Isaías, sa diha pakustiyan sa akong inahan, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa tanang nawala nga mga katawhan sa Israel. Kinsa may gipasabot ana niya? Kay panagna man panagna. Kinsa may gipasabot ani nga sa diha pakustiyan sa akong inahan, gipili na kong daan aron pagtigom sa tanang katawhan nga nagkatibulaag. Kinsa man? Si Jesus. Sumoto iyang gitigom ang tanang katawhan, nya tanan man katawhan di naapil niyag tigom ang mga buangon. Og didto naabot si Judas. Ana niya nahibaw ba si Jesus nga kawatan si Judas guat sinanggo bakakon? Nahibaw siya wa? Nganong iya man tong gihimong tigkupot sa ilang kwarta, nakawatan man tong dako. Ha? Kamo din naay mga negosyo, kinsay gihimuon ninyong cashier, kanang kawatan o kanang buotan? O, di mo liwat ni Kristo. So sa ato pa diay, si Kristo aron matigom niya ang tanang katawhan nga nagkatibulaag,
iyang gihigugma ang buutan o ang mga buangon. Ambot sa iyang 12 ka apostolis, doon na ba kay mapili ato nga buutan? Sa inyong paminaw na? Kinsa man? Si San Pedro? Nga miingon, andam man kong magpakamatay para ni mo, Lord. Naging na din Kristo. Ha? Andam gyud ka? Di pa gani mo tuktugaok ang manok ugmas kadlawon. Kay gabi im nila istoryanes katapusang panihapon. Di pa mo tuktugaok ang manok karong kadlawon, ilimod na ko nimo sa katulo. Ug nahitabo gyud. Ana. Kani karong nanimba din na kay mapili ani. Nay mapili ani ka? Apil na ning nagwali sa inyong paminaw. Oh, why siguro Ambot ka nang naminaw na toros mga online na tong misa, naabasa kay mapili nila. Kisa may pinili, kana bang andam sad motigom sa nagkatibulaag nga katawhan? Kana bang musunod sa kinaiya ni Jesus nga iyang tigumon ang tanang katawhan, dili patibulaagon. Nya kanus-aban magkatibulaag, kundi nata mahigugma sa matag tao. Ato nang butangan og mga titulo, kawatan ni way labot, bakako ni way labot, hingabitay ni buwagana, ananaa kaning ni sugarol ayaw na, kani palahubog ayaw na, siya kani sige manig misa okay na, siya gipamabdusan man imong pag-umangkon siya animal na. Oh, ana ba kani minister ni okay ni, kusog man mo taya sa swerte siya awa na taktaka na ana. Kani lektor ni, kani buutan ni sa kusog man libak sa ako ana. Amot kasi mapili ka nato ron. Unsa may gusto ni Kristo nga ang mga buangon, generally speaking, the entire humanity, mga buangon, mga makasasala, mga bakakon, mga hadlukan, mga ambisyoso, nga unta makonverter. Makonvert ba? Ug tuod yun, kadtong 12 niya ka apostoles, si Judas ra gyud ang nawala. Munang gihimo sa nanyang example tingali, kung doon na kay usa ka karnero, ang sa to? Usa ka gatos ka karnero, mawala ang usa, pangita agyod. Muna, iya gitong gipangita si Judas. Giunsa man niya pagpakita nga iya gyung gipangita si Judas aron mabalik gyud sa panon. Siya gyud mismo mo'y mituslob sa pan nga iyang gihatag ni Judas. Unsa man nga aksyon kana bang ang pagkaon sa usa ka tawo ikaw mo'y mutunol niya. Unsa man nga aksyon? Maonay gitawag gyud og grabe nga paghigugma. Kana bitang inyong mga anak, hungitan mo na ninyo no. O hungitan ay basta gihigugma, pero wa gani i-abort. I-abort patyon. Pero og higugma na nimo, hungitan gid na nimo. Kana ding mga manag-uyab, magkuyog. Oh, di ba? Palit sila french fries, ang motoslob sa french fries dito nya ihungit niya. Eat na. Nya pahid-pahiran pag tissue dire. Istoryahe. Pero mao gini ekspresyon sa gugma. Kana bang pagkaon ba? Imo ihatag. Pero si Judas, kay Judas bang kaayo, gisudlan siya wa, kay dispose naman siya. Dugay naman siyang gaplano nga ako ning ibaligya si Jesus, wan agyod siya matandog sa gugma ni Jesus. Di ba? Usahay no? Diha bita ko'y gikaunsilan nga usa ka bana. Bana ba? Hilak in taon ang bana kay iyang nadiskubrihan ng iyang asawa na ngabit. 17 years na sila sa ilang 17 or 20 years sa ilang kaminyoon ngabit niya ang bana. Purtigyong buutan na basta naalagi siya sa balay, di gud kuno hapit mabasa ang tudlo sa iyang asawa kay siya gi mo trabaho tanan nga kay pinangga gi kay niyang asawa.
Sa dihang akong gipangutana ang asawa kay counseling man mi. Ingon ko nga nganong gibuhat man nimo day nga 40 man diyang buutana ni Mumbana. Ingon na siya, "Ada pader, napulaan ako ng iyang kabuutan." Buangon sa kayong animala tong asawaha to. Naasa day ubano mapulas kabuutan. Mao sa tingin tos Judas, napulan sa kabuutan ni Hesus ngadto niya, nangita og yawa-yawa. Pero sa tinud-anay tungod gito sa iyang pagkaadik sa kwarta. Kini bang kwarta ba? Kung mao na gali ni ato ganing sentro sa atong gugma, wa gi lami ang Ginoo. Wa gi lami. Og sentro ba nato ang kwarta ba? Karon lang bitaw, ako lang ning isulti sa atong experience sa Western Union. Giblock na gyud ko. Kay classified nako as one of the kanang gidudahan nila nga tao ba? Tingali scammer or unsa pa diha. Gitawagan jud ko sa ilang didto sa ilang usas ilang mga agents baka to didto gikan gyud sa US. Hapit may mo 20 minutes og istorya kay iya kong gi-investigate og maayo nganong gasigi kog dawat aning mga kwarta from all over the world. Akong gi-explain. Pahuwaton pa kog 5 minutes nga gasigi ra kog anas telepono. Sakit na kog akong dunggan, init na kaing cellphone. Nya after 5 minutes na sila ing pangutana. Can you please wait for 5 minutes? Huwatas ako. Pag end ra di ay giingnan ra ko, sorry, after evaluating all the data you provide to us, you are not qualified anymore to avail our services. Gibutangan pa jud kog message, you are not qualified. Sorry, you are not qualified to avail anymore our services. Kana bang mo claim kog kwarta? Cassius Western Union. Ana magin ang kalibutan, magduda magin na ato na lang sang dawaton. Ako ra man sa gina, okay, I understand your system, I understand your standard operating procedure, so thank you very much. Ana lasan ko. Nakauna ana lay ko nako tan-aw tingali ani nila gyud kana ganing gigamit lagi anak kong kwartas bulsa. Usahay magamit sa ginagmay. Ginagmay ra masagod. Ani ama dinhi nakita man ninyo atong projects dinhi, di ba? Oy. Tapay atong opisina strikta kay nang atong treasurer, ako umdang igagaw. Sus, pangitaan gyud ko padir asa resibo ani. Nako ngano man sa masuko ang atong kuan finance officer. Sa kisingan sa kana Brad Loloy ba sugay suko nako ang sagoday sa pangitaon ra ba gina pirmahi palihog padir pirmahi nako wa ra ba ko kapangayong resibo pirmahi lang ni padir og approve kay pangitaan jud ko ani Brad Loloy nako ano sa Brad Loloy magapil-apil sa na dinhi. Pero pasalamat kay taning atong finance kuan committee hasta sa atong auditor ilagi ng audito ng atong gipang transact dinhi paglaban nga kita mahimong mahigugmaon sa parokya dili sa kwarta. Og salamat sa ato mga benefactors, donors, sponsors o sa may title ninyo nga nanghatag dinhi all over the world. Nga magsigi pa ganig ingon, Father, ayaw gyud kog isulti ha, ayaw lang gyud isulti Father. Kay mauwaw ko. Nakasabot nga naata dinhi naghimo ani. Salamat. Mao na ni sila ang mga nakonverter. Kana bang kamao na kang musalig sa tao, dili na kang magsigig ihap sa kwarta, unya magsigi na kag tan-aw sa value sa kwarta, dili na sa value sa tao. Mao na man ay lisod kaayo. Ni-announce bitaw ko nga we value the prisoners sa atong gamay nga kapasidad dinhi sa atong municipal jails sa female o sa male. Ni-commit ko nga every month, 3rd Tuesday, mumisa ko dito og maghatag og pagkaon. Mubudget tag 30,000. Ako nang gi-announce atong Domingo ba to? Karon na anatay kompleto nga sponsors.
hangtod sa December. Praise the Lord. Dili ni mga dato kayo, si Baokong, dili ni mga dato, pero mibati sa mga binilanggo. Kanindot, no? Kompleto na ang atong sponsors ko to December. Naapagan ini text nako, pwede January na sad pader. Kaya ako mang balibaran ako na narabay sponsor ang ko na isa. Pwede January na ko ayaw sa kayo pa ko kasigurong buhi pa ba ko o kabuhi pa baka sila. Adto lang ta mag-istorya moabot ta sa mga November, December kay murag makaingon ta magsolicita sa niya tag January adto asa kotob. Grabe ha no? Akan ko dagan mi ngadto ga recollection gahapon ngadto pa doong Snaga na may ni-request akong classmate si Father Sondo, Edgar Sondo sa iyang parokya. Gadagan mi sige kog tinubagay kani kong atong driver si Edgar. Magsigog ingon, hastan pader no? Kay masahon man sa kuan inig istorya. Ako lay angkon ana pader. Ana, sige, okay. Nisalig. Gihikap sa Ginoo. Dili biya ni sayon. Kay mao lagi na og mobalyo ta sa kwarta, magduda kita sa tao. Bisag kamo mga asawa, ni balyo mo sa inyong kwarta, di man nanyo ihatag sa inyong bana nga sugarol, labi nagnaibisyo, inyo nang kuptan oy, di ba? Nya sakto din na ng asawa magkupot siyang kwarta di niya isulti siyang bana sakto na oy tubag mao na nya kana sa mga bana nga magdudas ilang asawa nga basig ipalit lang nig makeup lipstick sige lang nig pamalit anang iya dihang unsa iyang pamaliton mga bag ana mga terno-terno anang iyang mga isulob nya maglagot sang bana adi sa na ihatag ang kwarta ari ra sa na siyang bulsa kay magduda man siya nya sakto na mao na tipuna ginang inyong kwarta kamong banag asawa bahala naghutdo naggastos imong bana kay isugal sa manok unya mapildi pa gyud sagdi lang ing na lang gyud for better or for worse for richer or for poorer till death do us part. Mao na gibuhat ni Kristo, gihurot ni Judas og gasto ilang kwarta kawat-kawaton pa niya, pasangi lang niya nga gihatag sa mga kabos kuno. Nya nahurot ilang kwarta, gibaligya na ginoon si Jesus. Si Jesus na iyang gibaligya, nahalin ra ba? Manindog na ta. Mga igsuon, angay nga magampo kita sa tanang panahon. Busa karon mapaubsanon kitang magampo sa atong mga panginahanglan ngadto sa maluluyo natong Ginoo ug moingon kita dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit magmatinahuron unta sa pulong sa Dios sulod nining balaan nga panahon mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga bisan diin ang mga tao maningkamot unta pagkabot sa kalinaw aron mahimo kining mga adlaw nga tukmang panahon sa Dios nung panabang ug kaluwasan mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanan nga nakasala o nangabugnaw mubalik unta pag-usab ngadto sa Dios sulod nining panahon sa pagpakighiuli mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga kita mismo makakaton unta paghinulsol ug pagbiya sa sala sa tibuok natong mga kasing-kasing mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasaku kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayo gaway sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kapasnanan ang sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tagda ang mga halad sa imong banay ug sila nga imong gipaambit sa mga gasa nga balaan, makadawat unta sa kinabuhi nga ilang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini na buntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway o nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini maong akong lawas nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Mining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang saad nga way kapagyasan, sana matay sa krus. Magampo kita. O Dios nga makagagahom tungod sa imong mga sakramento, mabag-o unta ang among mga kusog ug maangko namo ang kinabuhi nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapoangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nangamuyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot uwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa og kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis og magtultol kanamo ngadto sa kausaban og kabalaan.
Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyos nun nga panalipod, divine protection. Kinsa ra may iyang panalipdan kadto rasad nga mo dawat sa iyang gitanyag nga kaluwasan. Atong update sa atong mga slots nga nahalin sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong projects. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 1,798 slots. Pakpak. Ang ato na lang available is 3,202. Nya sa atong Prudence and Healing tag 1,000 per slot para sa atong pista. 500 slots man to atong gipamaligya. Pero dili na lang ta mo kwenta ana. Ako na ning gi-extend. Pwede mo makapalit hangtod sa bispira sa atong pista, Abril 16. Kinsa to'y ganahan nga mo palit og Prudence and Healing. Ang ato nang nahalin niabot na og 436 slots. Sige, pakpak. Salamat kaayo. Nya usbon ako mga ni-pledge nga maoy mo angkon sa atong tag budget nga tag 30,000 ngadto sa atong pagpakaon sa atong mga inmates sa dinhi sa municipal jail sa Liloan karon hangtod sa karong sunod buwan hangtod sa December kumpleto na. Nya pasalamat as Ginoo giampo sa nato sila nga way mga kakulian sa ilang kinabuhi. Niya daghan man kayong nagsigig text kung i-live streaming ba ang atong misa sa Huwebes, Biyernes o sa Sabado. So ako lang ning i-assign sa atong IT dinhi o sa Sokom atong i-live stream ang atong misa. So aron maka-appeal kay taas man nga misa di man nato madag-upload dayon. So may nang ang atong mga online parishioners maka-appeal sa misa gyud. So alas 4 sa hapon inig Huwebes magsugod ang atong kasaulugan niya sa Biyernes alas 3 magsugod niya sa Sabado alas 7 sa gabi magsugod. So mo na atong paningkamutan nga ma-live stream na nato og dili man tingali gyud kaayo perfect pero at least musuway ta kay dinhi gud sa ato hinay kay atong internet mao nang na muratag mag-uol kon mag-live stream pero sige lang ato lang na agwantahon haron lang gyud maka-appeal ang tanan papangitaan natog paagi niya sa ato sang kuan Huwebes, Biyernes naasad tay motorcade na tagaan na tag-approval sa atong local government nga tagaan ta og kuan pero ang gihangyo limit lang gyud nya na ay social distancing nya magmask ang tanan nga mukuyog nya dili gyud overcrowded. So mo nang nagmeeting na sad meron sa ato mga kapitan sa ato mga officials aron pag siguro ani. So basta naatay motorcade after sa alas 4 nga misa sa Huwebes nasa tay i-motorcade nato ang Blessed Sacrament unya dayon na tay motorcade sa Haya og sa Dolorosa after sa 3 o'clock sa Biyernes nya natay motorcade para sa Resurrection og sa Birhen alas 3 sa kaadlawon sa Domingo nya inigabot diri
mao dayon ang misa para unang misa nato sa Easter Sunday. So anhi din ang misa alas 5 sa buntag. Pero nay motorcade inig ka alas 3. Katong mukuyog pag-inquire na mo hinay-hinay unsay buhaton kaya ngato sa mga barangay officials o ang ato mga barangay police gi-instruct ka na nato nga kung wa ka mo pasar sa requirement way kuyog daplin ana do natay requirement gamay ra gud nga requirement gud nya nasa gamay instruction aron maayo nga atong pagdagan ngadto mao na dili sad nato basta-basta lang nga mo join ta anang maong motorcade kay naatay standard. Okay, ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.